Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Ang atong hisgutan niining adlaw Nobyembre 2 mao ang atong morning devotional nga naguluhan pagkigbugno sa moral nga kangitngit. Ug ang atong teksto makita sa Isaias 60 bersikulo 2 nga nag-ingon, kaya niya karon ang kangitngit mutabon sa yuta, ug ang mabaga nga kangitngit mutabon sa mga katawhan. Apan si Hiuba musidlak sa ibabaw nimo, ug ang iyang himaya makita sa ibabaw nimo. Isaias 60 bersikulo 2. Kini nga kapanahunan nagpresentar og usa ka masulubon nga hulagway niadtong kansang mga mata nabuka aron sa pag-ila sa mga kadautan nga nagpatikbabaw sa matag kamot. Ang kahadlok o gugma sa Dios hapit na mubiya sa kalibutan. Kini ang panahon nga gitagna ni Isaias sa diha nga ang kangitngit mutabon sa yuta ug ang mabagang kangitngit mutabon sa mga katawhan. Ang mga panon sa katawhan mahisalaag sa mga limbong sa usa ka walay pagtuo nga kaliwatan ug mga nanagpuyo diha sa kangitngit sa kasaypanan. Ang makadaot nga espiritu sa pagkawalay pagtuo makita diha sa matag yuta ug milukop sa tanang hut-ong sa katilingban. Gitudlo kini nga gawasnon sa kadaghanan sa mga universidad, kolehiyo ug high school, ug kini miabot bisan sa mga leksyon nga gitudlo diha sa kasagaran nga mga eskwelahan ug mga tulunghaan alang sa kabataan. Libuan nga nag-angkon nga mga Kristohanon ang namati sa bakakon nga mga espiritu. Ang kalibutan karon anaa sa paghilak sa panginahanglan sa usa ka pagpadayag ni Kristo Jesus diha sa persona sa iyang mga balaan. Ang Dios nagatinguha nga ang iyang katawhan mubarog atubangan sa kalibutan nga usa ka balaan nga katawhan. Nganuman tungod kay adunay kalibutan nga pagaluwason pinaagi sa kahayag sa kamatuoran sa ebanghelyo. Ug ingon nga ang mensahe sa kamatuoran nga mao ang pagtawag sa mga tawo gikan sa kangitngit ngadto sa kahibulungan nga kahayag sa Dios gihatag sa iglesia. Ang mga kinabuhi sa mga sakop niini binalaan sa espiritu sa kamatuoran. Mao ang pagsaksi sa pagkatinuod sa mga mensahe nga gimantala. Ang kalibutan nanginahanglan og usa ka pasundayag sa praktikal nga Kristiyanidad. Sa pagtan-aw sa katinuoran nga kadtong nagaangkon nga mga sumusunod ni Kristo, mao'y usa ka talan-awon sa usa ka dili matinuohon nga kalibutan. Kini nanginahanglan nila nga siguruhon nga sila anaa sa husto nga relasyon ngadto sa Dios. Aron makabarog ingon nga mga kahayag sa kalibutan, sila nanginahanglan nga adunay tin-aw nga kahayag sa adlaw sa pagkamatarong, sa kanunay nagasidlak kanila. Sa diha nga ang katawhan sa Dios bugos nga mubulag sa ilang mga kaugalingon gikan sa kadautan nga iyang mapahiluna ang kahayag sa langit diha kanila sa madagayaon nga sukod ug mudan-ag gikan kanila ngadto sa kalibutan nan adunay mas hingpit nga katumanan kaysa natuman kaniadto diha sa tagna ni Isaias. Ang mga nasod moduol sa imong kahayag ug ang mga hari moduol sa kasulaw sa imong pagsubang. Ang kadagaya sa dagat iuli man kanimo, ang bahandi sa mga nasod mudangat kanimo. Isaias 60 bersikulo 3 hangtod 5. Magampo ta mga kapaglaom. Dios nga maglalalang gamhanan apan usa ka maluluy-on ug mahigugmaon nga amahan.
nagapangayo po kami nga tabangan mo kami sa pagpakigbisog o bugno sa moral nga kangitngit ni ini nga kalibutan. Padanaga ang kahayag sa naong ni Jesus nga maoy himaya o gahom nga makabuntog sa dautan. Salamat sa pagtubag nimo sa among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen.